man lagi ka. Dahil babarog ko. Unya man ang piling lang ka nga di ka kabalo sa imong module. Itarong ng naong bi, tarungan ng naong bi, wala ko kakita. Imong kamera kay luwag kayo. Buak naman ko niya kukuhan. Buak naman. Unya unsaon man to naron na imong module nga naa man ko trabaho. Dapat maning kamot jud ka unsaon na pag-answer. Naman kay Magkikuyog na lang ko niya mo para tudluan. naman ko wifi gibilin nimo, di ba? Kami, magkikuyog na lang ko niya mo ato. Wala na lang ko niya mo gibili ng wifi. Ingon dito sila, magkikuyog na lang ko niya mo. Dili lagi ka pwede mo kuy atubang nako. Atubang. Dili ka pwede mo kuyog diri nakasabot ka wala. Nakasabot ka wala atubang. Ay jud ko katawa-katawa unahan ay mo module ha. Nakasabot ka? Sige na, ay, sige na.